Mukabat sa 1,762 ka mga iro ug 285 nga mga iring gikan sa nakadaiyang mga purok sa poblasyon kada Pawan City ang nakadawat og libreng rabies vaccine. Kung asa 24 sab ka mga iro ug 45 ka mga iring ang gipailalom sa libreng castration, samtang 14 ka mga iro ug 48 ka mga iring sab ang nakabenepisyo sa libreng spay sa gipahigayong aktibidad sa City Pavilion kaniadtong adlaw Biyernes, Marso 25 niining tuiga. Ang nasangpit nga aktibidad dungan sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month karong bulan sa Marso, nga gipangunahan ni City Veterinarian Dr. Eugene B. Gornes, Dr. Elaine May R. Mahusay ug Dr. Precious Emerald L. Likatan. Dako ang pagpasalamat sa mga fur parents gikan sa lungsod sa Kidapawan, human ang malampusong pagpahigayon sa naasoy nga programa. Ug sumala sa mga doktor, dili angay nga pasagda ng rabies sa mga hayop tungod kini adunay posibilidad nga makapatay. Subay niini, giawhag sab sa Office of the City Veterinarian ang mga lumulupyo sa lungsod nga magpabiling responsable, isip dog and cat owners ug motabang sa pagkabos sa rabies-free community pinaagi sa pagpabakuna sa ilang mga binuhi. Gikan sa Kidapawan City, North Cotabato, kini si Ronda Patrol 26, Rochelle Maydahan para sa Ronda News.